kining kabuutan sa usa ka tawo makaluwas gyud. Mao na ang Sodoma, posibleng maluwas. Kaning Sodoma dako man kay ni nga syudad. Nya 40 gyud kadaghag sala atong panahona, pero sa istorya ni Abraham ug sa Ginoo, ang Ginoo andam nga mo kanabang di niya ipadayon, mo cancel siya sa iyang plano nga sunugon ang Gomora basta naalay napo ka mga buutan. Karon basig hotdono na gid tas Ginoong patay aning COVID. Pero naalay napo kabuutan sa tibuok kalibutan, basig maluwas rata. Unsa man? Kamo nabilong mo anang napo nga buutan? O gusto mong mabilong sa napo kabuutan? Gusto? May klarong sanong. Si Kristo, mianhis kalibutan, siya na lang usamo ay buutan. Pero naluwas niya tibok kalibutan. Usar siya kabuok. Unsa nakaog duha. Muna si San Irenaeus, kaning ato rong gisaulog nga pista, pun-an nato ni San Vicente Ferrer, pun-an nato ni Lorenzo Ruiz o ni Pedro Calungsod, mao ni sila yung mga buutan. Nya anda mong maliwat ani. Mao na ni problema. Kay ang tinuod nga buutan nga makaluwas sa sala sa iyang isig katao, kana mang liwat ni Kristo. Mao bitaw diri pag ingon gyung Kristo, mutabok ta ngadto pikas daplin, diha dayoy tawo nga magtutudlo sa balaod, pasabot nagtuon sa balaod sa Ginoo, Bible scholar or tawgon natog lawyer. Nya niingon dayon siya, Lord, mukuyog ko nimo. Ingon dayon Ginoo, kana ra bang mga milo naa sila'y lungag, mga ilaga na ilungag, ang mga langgam naa sila'y sag, naa sila'y katugdunan, pero ang anak sa tao way lugar nga kapahuwayan. Saman, kuyog ka ng taong wa gyud lugar, way klarong lugar. Kamo, kuyog mo? Ha? Kana bang way klaro asa siya padung? Kuyog mo dili. Na istorya magdali magay murug uli sa sus hapit na rabang oras magdali kurog uli sa ato paduna kay imong tumong. Oy, wa para ba ko kapang laba, wa para ba ko kapang hugas didto, wa pa ko kapang limpyo, dugaya sa mahuman ig humili ning paria oy ana. Dugay ra ba kay musugod sa misa? Magyaw-yaw mangani ka. Unsa nakagmukuyog kag taong way kapahulayan, way klaro asa makakaon, asa makatug. Maglisod tayo. Labi na karon nga uso na kay na nato kanang giingon nga stability. Kinahanglan yung stable ka, naadjog kay house and lot, nya naagyoy koral ang imong balay aron stable kaayo, klaro asang imong yuta, kay siguro gyud nga secured ka diha. Nya anha gid tas mga gated subdivisions aron do nagyoy guard, aron secured ta. Mukuyog pa ka kaning tao nga way kapuy-an. Patay ka diha. Na liningi ay rabadayon mo. Ikaduha, niingon ang kani, kuan na ni, disipulo na ni Kristo, pasabot siging simba, way gay siguro, magrosaryo pa din kadlawon. Ana, disipulo man, di sa to pa, sumusunod, or sige tingaling misa, ana ba, kanang kada adlaw yun ga, sunod sa Ginoo. Uy, usa ka adlaw ni ana namatay magkalit iyang papa. Siya, Lord, mukuan sa ko, mo excuse ako nimo, muuli sa ko kay ilubong pa nako akong papa. Unsa mo say gisultis Ginoo? Pasagdi ng mga patay nga mulubong sa ilang minatay, ikaw kuyog nako. Musugot ka aning tao nga bisag mamatay imong ginikanan, mamatay imong anak, mamatay imong igsuon, di ka papulion kay pakuyogon kaniya. Niaga ni ako atong mga personnel din naam na sila schedule nga day off, kasagaran yun.
Di gyud madaghangyo kayo. Nigingon nimo nga pwede extend ang usa, murag ang naong ba murag mo lagom usa niya. Mukisdom usang naong. Oo, pader, okay ra, pero inigla ko pader sa duy mo, tong plan mo tong. Kana yung ang ato bang personal nga mga kuan ba, agenda, di gina nato i-compromise sa Ginoo, pero ang Ginoo ang iyang gusto, ang akong agenda mo'y unaha, bahala na ng imo diyang agenda ug makansil na. Nya mosugot ka, mukuyog ka ng klasiyas tao. Ngang iyag yung gusto mo'y matuman. Oh, wa na, tutok na. Mao na. Tubitang usang gahapon, ning kalit og kamatay ang akong igagaw nga suod gyud kay nako. Si Orsolino Tabornal, may he rest in peace. Ug ari subayon sa iyang papa, mag-agaw mag-igtagsa og ang akong mama sa Tabornal, igagaw mi igtagurha. Nya gatubo gyud mi, classmate gyud mi, elementary, barkada gyud. Barkadas kabuang usahay, mahapakan mi sandal sa among maestra kay kami mga buangon kay dito elementary, wa may klarong eskwela, basketball, ligo anang sapa. Usahay manung pagsukmagay. Kanang mao na pero namatay siya. Kalit kayo. Kani akong manghod kanang gaduyog diha si Clito. Iya pa kuno tong nasugatan tingto niya pagka basta nitungas pa na ngatos bukid pagka Domingos buntag. Nya pag-abot dito ni kuan ni kanang murabag ning lipong ba nya ni suka tinggal ito papareha to sa ni kuan hitabo ni anhing kuan ba katong Eleuterio nga naligo og dagat ana siya sa tanga sa ngatos bukid kay to bukid ilang usasad ka balay, nasa nila balay diri sa dool sa simbahan. Kapag abot ito, nalipong, paghuman, gitabang, gidas ospital, patay. Patay lang sa dahil hapon. Kasi siguro kamong manimbaron din Iabot sa inyo, lipong mo, suka gamay, patay na yun. Ano ba? Kung naay mga hitabo ingon ani, nya naa kay na schedule nga buluhaton para sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo ayaw nag una-hunaang namatay. Sunod nako. Sa dito pabita ko sa seminaryo, August 28. First year pa ko ato seminaryo, duha pa kabuwan ko sa seminaryo. Namatay akong papa. Gipukaw ko alas 2 kadlawon. And Brad, tawag ang inyong pamilya. Nako, sayo mang nitawag. Siya, gipukaw Coast Guard ba dito sa akong dorm. Siya mo lagi, tuwa dito sa telepono, tubaga lang. Tubag ko nga to. Ingon na yun akong maguwang, waanas papa. Goal kayo. Hilak. Pero kay schedule pa man may magmisa pa, mangadji pa dito sa chapel, isip community. Ani appeal gyud ko dito hangtod pamahaw. Paghuman una ko disultis rector, igking inta ko nito. Unsa? Nganong di appeal bang ka? Imo man ang papang namatay. Nasa kong una-una, ingon mang Ginoo pasagdi usa ng mga patay. Total di nam sa tumlakaw sa papa. Sa paglakaw ang patay naman. Di nakahalad pa ko dito sa misa sa kuan sa seminaryo. Huot-huot kong dughan. Halad nga tos Ginoo. Mao na. Tistingin ani ninyo. Di ba mahimo day mong taong buutan. Nya. Okay mo na. Galingo-lingo na. Mao na. Galisod na tarog luwas sa atong kaugalingon. Unsa may resulta kung mahimo tang taong buutan, pasabot liwat na tas Ginoo sama ni Abraham nga nagsigig sunod unsay kabubuton sa Ginoo, mulambo tag maayo. Matod pa sa Ginoo ngadto ni Abraham sa unang pagbasa, mulambo ka, mahimo kang dakong nasod, bisan pa og tiguang na kay ka, wa pagyud kay anak, pero himuon ti kang dakong nasod. Mulambo ka. Ug mao ni unta ang gikinahanglan sa Ginoo nato nga klase sa pagtuo. Nga kitang tanang Katoliko
mulambo ta. Pero pag binuotan lang, kung ikaw karon asawa, sigihan kag kulatas imong bana, unsaon man pag binuotan, sunda ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, pagpakamatay alang sa imong gihigugma, aw patay dayon ka. Pero ang imong kabuutan, makapalambo na sa simbahan. Kung ikaw ginikanan, imong anak, porting badlungona, porti pagyong tapulana, bugo pagyod, dako pagyog kaon, luuran pagyog kaayo, sa puton pa kaistanan, mangawat pa, ini kadako-dako, musuyo pagyod. Sa may imong buhaton, aron mahimo kang buutan nga ginikanan, magyaw-yaw? Dili. Sige higugma ng imong anak. Punasyas paghigugma. Apil ng imong luha og sipon og laway, ipaagas na, pero ay gyud ang kasuko. Ana, o tanawa, di ba, mulambo gyud ka. Hasta ng imong anak, mahimo ng drug lord. Mulambo man. Mulambo sa na siyang sala. Di oy, makonverter na. O gibuhat ni Santa Monica ngadto ni Agustin. O karon nahimo ng San Agustin, gasunod aning tunob nila ni San Ireneo. Kining tanan gustos Ginoo nga atong buhaton. Apil na niining atong pandemic karon. Bisan pa aning pandemic kaing dako nga gidakdakan taning porting dako ang problema, manag-away lang gyapon bahig politika, padayon lang gyapon atong dinautay anang siging dinautay anang bahin anang politika. Grabe no? Ang kuyaw og maapil na sad ming mga pari nga mupanig na sad mi og mga politicians, nya mo tabang migdaot speakas, nya mo dahig speakas. Maglibog ang mga tao. Kinsa na may ato aning tuhuan, kay inig paminaw sa dimo dito speakas, magsigi man sagdaot diri speakas. Nyag maminaw kadto sakto man sila. Kung maminaw sa kadiri sakto man sila. Pero puro sila sayo. Nganuman, why paghigugmaay? Why pag-inantusay? Mabta na sa una, sige kong ingon, kanus apa ko makadungog og politisyan nga magsigig daig sa iyang kaatbang. Makadungogan imong ingon ana, kana mo'y butare. Yaw, ang iyang kaatbang gani, way sakyanan, ipahuwam niyang iyang sakyanan para makapangumpan niya. Kana, niya kung ang mga tao sa iyang kontrapartido, way snack sa ilang pagrally, kay gipugok sad sa ilang leader, iyang suguon iyang mga leader, tagaig snacks ang atong kontrapartido. Kay naa man gitay ubay-ubay diha. Kana, muna'y butare, pero kakita katag ingon ana. Na atingali, basta na ay mga taong buutan. Luwas gining atong nasod, anang klasihas mga leaders. Luwas. Pero kani ganing dinautay nga bisan paghapit ta mga matay sa COVID, dinautay lang gyapon. Why ayo gyud. Hasta din simbahan, patay kita. O din simbahan, naagya po'y dinautay. I-post pas Facebook ang pari, nganlan pag di mao. Di ra ba gyud makig-atubang, di ra ba makig-istorya, adto man social media hinoon sigig post, balikason pag maayo. Di tamluwas ana. Pero ako sa inyong balikason, I love you all. Sana all. Di ba? Naon na ako eh. Ana-anaan rata mo kanang ana-ana sa Korean. Ngano man? Oy, kanindot anang libakon ta, kanindot anang daoton ta, kanindot anang butang-butangan tag istorya. Kay matod pa ni Kristo sa Matthew chapter 25, kung daoto na mo, kung butang-butangan na mo sa bisan unsang kadautan, ug patyon mo, lukso ka mo sa kalipay, kay dako ang ganti nga inyong mapaabot didto sa langit. Ug mao na hitabo ni Bishop Ireneo. Gipatay siya, gibutang-butangan siya og mga istoryang di mao, gidaot siya maayo, nahimo siyang usa ka dakong santo sa atong simbahan og didto sa langit. Kanindot ana no? Man gyud mo kauyon. So sige, nindog lang ta.